The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 15 sa atong oras. Ariana po ang iyong ayan, Tita B. In the place to be. Papa ko diri. Aperty. Di lagi na mo uyon. Oy, Samo, kayo mo ba? Uyon na lang gun mo, biye. Baka din nyo kaya. Musta? Web, saman ron. Webes, man ron. Whoever's February 6. I'll see February 6. 0995-335-2093. Magubano-ban sa tanto lala stress. So, sama na yun. So, online to. Musta man mo diya? Asa man mo naminaw karon, ano mo gibutang ni Lord, naghinaot ko nga tana okay ra mo. Sa mga mayong nga hapon, sa tanang mga sales people nga wala pa kaabot sa kota. Allowance. Mo na pinaka-idol na ko nga trabaho sa tinud-an na ilang nga ng mga sales people. Di mo na nalalim, oy. Nga wala, unsay course, Master Poppy, nga nang para kuan ka. Sa sales ka, nga nang BM? BM, napayuban, accountancy gikan. Accountancy? Kaya di nalalim may gala kung naka sa sales, ka na ikaw yun ang mo check sa customers. Di lalim, matag-adlaw, mangita na, lilipran ng ordin. For example, kung engineering ka, mo report man ka. O, hulat-hulat lang ka na yung mambuto, na yung manguan, na yung guba, tapos i-repair, o hana, di ba? Ang sales good, mumata, mubangon na sila, maguna-hunga po sila, asa na po ka kung maadturon, ha? Kisa na po ka kung baligyan, ha? Kisa na po ka kung kuan, ha? Napag-ikikota nga pason. Tapos inyong negosyo pag yun kay dagan pag-i-kompetensya. Tapos pag ato ni mo, usahay, mo nang usahay, amigon yun nila ni mga security guard. Kaya kung dili na sila friendly sa security guard, paingong nga na si Romel Alabadi, ha? Wala. Ha? Ingon siya na, wala. Ingon siya, sir, nga na siya, wala. Hindi kayo mabuhat. Kung may yun ang guard o wala, di kayo kakasolo. May na lang nga may pina-PM-PM, no? So nahulog na, naanad na sila nga matag-adlaw. Rejection ang kuan. At tubangon. Dili lali, mayang hapon ninyo diha. Say, wapay kota, wapay love life, kapait. Sana man yoy! So may na lang ng mukota pa, lami pag love life. Ay, charap-charap. Sana Sa tanan mga construction worker, nga kusog kayo ang MOR. Unsa man ay pangalan sa inyong kuan diha, contractor? Naginaot ko nga nagpahoy-pahoy sa mukha jud diha. Kakaroon taod-taod, kumbati na pod.
Painit na pod mga igala. Dito daw sa Singapore mga igala. Andreas Pilipinas, kung magka-manager na ka, magkadako imong ranggo, magagamay na imong kahago. Kaya na kay opisina. Dako pagkagsweldo. Dako kaya parang responsibilidad, pero di lang yun, di ba? Diri sa Pilipinas, kung manager na ka, or mas bossing na ka, di na kay kaingong yung hago na. Di ko na lang ka magmando, ikaw, Jomo, wax, sa Singapore, the more ka magka-manager, magkasamot, magkadaghan imong trabaho. Dako imong sweldo, pero dako-dako gid imong trabaho. Kaya magbasi mga lindo ka rin ka sa kadaghan sa trabaho. Mau ba? Lain man ta diri kay. Sayahan man ako. Sumora to. Okay, bye! 0995335209 O sige na, katong mo biyahe di ayo mo pag-download mo ka ng mga movies para malingaw. Sabi na magsakay mong eroplano, ay! Matag turbulence, makapangayotag pasaylos Ginoo. Sa matag action og ubos eroplano ay! Ako sa mga sala. Alaon na 20 mga igala. Sa mga kuan. Okay ra ko bisag single ko ay way sasaw char. Kamengaw. Sige na mga naka-text may gala, tawag na, natira na lang commercial. Okay, tira na. Tawag na 0995-335-2093. Hello, Deko, sa mga naminaw karon gamit ang Spotify. Gina-upload man ako ni. Tita B na ako'y kalib-in partner na ami anak isa. So NBI, na bata isa. Iya kong ibulagan na siya lain. So man ako ni nga. Kumaan pa man ko sa iya, ha? Wow. Saan para makapag-move on? Wow. Hello? Uy! Lalaki. Kasagaran di ka move on, mga babae man. Lalaki ang wala ka move on. So man ni live-in ra ni? Okay. Bihira ra ni nga ni may tabo, ha? So live-in yung babae. Tapos unsay rason sa inyong pagbulag? Siya may kami kay nakita ko sa lain ko. Mo lagi, so kibali, okay pa minyong hap sa inyong pagmuyo, taniyon lang sa kalit niya, magbulag na ta, kaya na ko ilain? Sakpan ko na kami sa cellphone ko. Nasap na ni mo nga nasa uyab lain? Oo. Okay. Tapon? Sa kalong tayo itong night time na nag-uban niya na. Cellphone ba? Nabasahan ako sa yung cellphone. Kung sa may nakabutang? Tiksa na yung sweet mo kayo ba? So pag ingon mo, pag sapon ni mo, so ni amin din sa diritso? Wala pa ito na mayroon ako ko ito siyang yun. Panila ba? Nga mga pinagkadalaw, mga mangyapon. So yung mga gyapon, na sapon, basag gyapon ni man cellphone. Pag pimiro ni mo sapon sa iya, unsay iyang palusot atong lalaki na nag-text? Mayroon siya kurang daw. Wala na, frame lang ko. Char lang, ha? Char na. So ingon siya nga, ayaw pagselos. Labta ka, kuha naman ni char lang ni Ana ba? Kung may ganito. Pero nabantayan ba ni mo nga nagkabugnaw na sa semo, ha? Ang relasyon medyo nagkabugnaw na? Oo, sabi, wala po na akong nabantayan siya po. Pero sa mo, long distance mo, dili. Sige mo, kuban. Hindi naman sabi. Itong mga last week, nag-uban niya na sa mag-upload para ito. Masa, bago lang mo na? Ako na siya sabi, rumahan siya sa layo.
Pero bago pa siya na ibalik din sa city. So dati mong long distance. So, Kano lang siya nakabalik? last month, Last month lang. So pila na mo ka bulan or tuig wala nag-uban? Nga na long distance mo? bulan, atong mga 6 months eh. 6 months siya? Sa man gawa sa nasod o dirira Pilipinas na? Kaya sa mga Pilipinas. So pagbalik niya, nabantayan ni mga murag kuan na, murag lamala na, sumuto na kinabasahan. Tama ba? Okay, So pag-utro ni mo sapon, so unsay ang gingon, amin na gid siya nga nasay lain. O kami last na ako sa putsi na naman siya tawag-tawag ko. Klaro naman tinutulak. Tapos unsay sulti din niya pag sapon nimo. Ay, yun siya kabalo naman ka nga. Gamin na yun. Sa kabalo naman ka nga. Kabalo na tawag-tawag. Gamin na yun. So unsay ang giingon nga iya daw tong karelasyon? Oo. So asa daw to niya naila? Nagdetalye pa siya kung asa niya naila o tungod ba itong kilayo siya? Parang siya television sa para di man di application kami sa pick-up na station baga nang tawag-tawag. Okay. So pag sulti niya nga naay lain, so unsa day ang ingon niya nga magbulag na dayon mo? Ato tayong TV. Ino siyang magkara ito na siya. O sa? Di maklaro imong telepono na bro. Sa? Pag sulti nimo, Nag-inom siyang magkara ito nga na siya. kasi naana siya. Ang imong Kanang kontrol. Nalibin ako. so nag-uban mo, nag-inom mo ato. O tapos Tapos ato tayong tungkol ko sa cellphone. Dito rin ako na panyot. mo lagi, so kibali pagsapon na ni amin na siya nga nasa ilain. So unsa ingon sa babae nga kabalo naman ka na ako'y relasyon, so bulag na lang ta ana iyang ingon? Siya raw po yung nahigurag kita dito. Mo lagi, so gisultian ba kaniya nga magbulag na tana ni hawa din siya? Okay, kami. Okay. So in short, burag mas gipili pa ton niyang lalaki kaysa imuha, burag ana ang may tabo. Kami, pero sakit niya po para sa ako. Siyempre, wa man gyoy sarap og lami nga panagbulag, no? Sa lang ni naitabo ni ang pagsapon. Ato, last month na. Last month? Okay. So ang imong question is, unsaon pag move on? So, ako kung sinabi nga, wow, nga ako sa itong sa among anak mong kapatid. Amo ninyo, pila edad siyang bata? 3. 3. So dito sa iya karon ang bata. Ako kita. Nasa mo ha? Nasa ako. May galing ka nasa mo ha? Kay ka ng 3 years old, dapat sa mama man ha? Wala mapot siya mo, maliparay. Sabi kay, may trabaho man siya. Wala man siya mabinlan. So okay rapod sa mo ha? Ako. Pero anytime pwede niya mabisitahan ng bata. Okay naman nga po tao tirabi, kaya kailangan man nga po. Huwag na po sige dili ng bata. Okay. So ang tubag siya mo pangutanon sa pag-move on, sa tinudan na ilang wala gi perfect formula sa maka-move on. Na uban tao, dali ra maka-move on after 1 week, na uban bulan, na uban tuig, na uban bitter gid sila hantod sa bisag pila na katuig nilabay. Kay depende maguna sa imong acceptance. Labi na ko for example, pre nang imuha. Kasi klase man ang lalaki pagdawat, may galing ka kay wa nimo na bunalan og lamisa. Niya nga nasa ilain, may galing wa nimo malaparuhan. Nagunsar man po kapag amin niya. Wala na po, naminaw na po ka. Sabi mo, nag-action nga akong nabuhat siya ito. Nakulatahan ni mo? Akong napatan siya. Nadapatan. Sinabi na, nagpamuitaw ko na kainom. Siyempre, kisabagay malipay na nga nangabit ilang partner. So nadapatan yun gyapon. Okay, then after ato, pero wala may intention na dapatan ito. Hindi na, nadala lang ko sa... Lagi. Like I said, lagi. So, nadapatan. So, pag human ato, wala na din siya mobalik. Wala na dayon. Murtong suko po siya. So, suko po siya.
Wala po niingon nga nagsorry siya, nangayot siya pasaylo, mangayo siya second chance. Dili nga nang nahitabo sa imong eksena. Dili naman. Okay, so nahitabo nga mas gipili pa ginoon niya nga laing kuan lalaki sa ni padulong or maybe di siya gadi na gid siya ganahan nimo. Well, again, balik ko sa imong sa kuntubag ngon sa akong pag-move on, walay sakto nga formula. Walay ingon na kanang pagkaugma mawala na din ang sakit o ang kalagot. Kay siyempre nagmahal ba ka tapos ang nahitabo pagid ikaw baya ang gipasakitan kung imo na ikaw ang agrabyado. Pero kumingon ka sa ako nga unsaon pag move on, dili ka dapat magmukmuk diha nga ikaw ra isa, kailangan gyud ka maglingaw-lingaw sa imong kaugalingon. Og dawaton nimo sa matang mata nimo every morning nga wala na gid siya, mo gining nahitabo kay bisan pag usaw tugpugo sa tong kaugalingon nga love man na gud nako siya. O lagi wala wa may nangutana, wa man mi na kuan mo saludo mi sa imo kung love gyud nimo siya despite siyang gibuhat. Pero at the end of the day, kung siya wa nagigugma nimo, agi na hinungdan. Di gyud na siya mahitabo nga may matawag nga relasyon kung ang isa na lang nahigugma. Sa ako pang permintig gina example, ang usa ka bangka, kung ang wala ray sigbugsay, ang tuon ni undang nagbugsay, wa ginay direksyon ng bangka, magtuyok gina siya. So kung 1 month pa lang na naitabo, brother, kung ka nga sakit, normal gina, wag ite mabuhat ana. Normal na sa imong gibati, kay nahigugma man ka. Naba kay kalagot nga nabati karon? Karon hinahinayan mga nakakagaliyon na dawat na ako ba. Usahay na uban, i-focus na lang nimo sa bata. Well, unsa man ka, feeling ba nimo burag di ka kabalo mo diskarte lang bae or murag maulaw ka unsa man ni? First ba nimo ni nga uyab ra nimo ba ni naka-virgin nimo? Dili pati. Dili. Pero naka-uyab po kag daghan sa una. Sa una po na. Pila may edad nimo karon? Ay, karamuti na rin. 30. Ang kita laki, way problema. Bisa pag una sa Freddy Aguilar nakakuha pa manggalig bata. Run this mother, you say. Laki way problema. Kanang 30 okay pa kay na. Ako sa imo ha brother, ang pinaka the best yun nga balos sa tanan mga naminaw karon. Ang pinaka lamit yun nga balos sa kanang mga tao nga nagpasakit nato is ato ipakita sa ila nga bisag nawala sila ni barug gihapon ta. Ug mas nilami pag yun ta. Nanambok ba karon? Video. Di dako imong tiyan. Wala pati pa din. Imong income karon dako-dako ba o pitos pod? Sa akong sinabi, na-apply ko mo kay nabawas ko sa nabawas. So nahulog yun nga wa po kay income, nga wa kay trabaho? Pero nala ko i-apply yan. Mo lagi, pero lagi sa as of today sa atong pagstorya wa pag kay trabaho. Wala. Ayon. Ang buhaton ni man pinakalami nga balos gyud ang mga lalaki, mga partner nga nangabit o neto sa kwan, ipakita nga ni barog ta nga bisag wa sila. Pangitag trabaho, magpakadato. Kamot diskarte, tapos dagandagan jogging para mosamot kalami para maglaway na silang tan-aw na to. At pulihi din na silang mas bata o mas lami. Run this mother, you say. Mama mia, ulala! Di ba makaingi siya nga, uy, nahalin gini siya, oh. Mura ginay para nako, mo ginay pinakalami nga balos sa mga uyab, mga partner na kanang nagsuwail bitaw, gipulihan bitaw ta. Ipakita galing na to nga, murag wala, do bisag kabalo ta ba nga murag naapektahan kay ta? Pero ipakita nga, wakang apektuhan, mas ni barug ka, mas nilami ka, pero dapat mag-learn sa ta sa itong mga lesson. Sa imong pagtuo, nga ano kahang nitipas to siya? Tungod ba kay lagyo mo? Opo, kumasahit yung pasinginan ng plano dahil sa maton niya. Katong nalayo siya for pila ba? 6 months ba to? So, Itong nalayo sila. So, sa unong kabulan, wa mo'y kita-kita. So, sa kabulan, di mo magkita. dapat siya, Ayay, napatol. Tawag, brother. Tawag. Naputol na ba? Purag limited na ni ba sa 10 minutes? Sige, maputol na. Mura man lang sa pinakanindot nga balos diya. Ipakita sa ila nga mas nilami ka, mas nibarog ka. Pero ako sad, learn from your mistakes, pod. Ela. So, katong sa 6 mga dugay mo, wala na mo'y kita-kita lugar. Bisag so sa kabulan, di mo magkita. Wala ito. Ayay.
Wala, dayto, nasuman dayto. Basing mo to'y long distance na, way dampa-dampa. Pila edad atong bayhana? Bata pa lang sabi, 19. Agay! Mao na akong sulti sa tanan mga naiuyab diyang mga 19, bisag ka ng mga 24 below. Ay, sus! Pagka na, way dampa-dampa, ambot lang. Run this mother, you say. Makaingong yukag, ay, basta lagi. Run this mother, you say. Basta yung ano mga idara, brother. Basta yung ano mga idara. Sa tanan mga naiuyab ha. Ng mga 19, 20, anong mga 25 below na lang, mga 18 to 25. Kaning mga klase nga mga tao, muning kailangan og kanag yung constant nga ko ng physical appearance. Kaya kani malayo lang galing ni sila, na ambot lang yun. Pilip po aning bayana dito, bi. Sa? Pilip po aning bayana ba kay mo sharing yapon. Basig kuan gini, basig hilig yun, brother. Tama na kitag mas macho dito. Kaya ka na mga anong mga idara. Dawato na natong kamaturan. Bagay anong mga idara manggod. Ganahan mo gina sila ka nagdikit-dikit ba? Holding hands, abay, mo maginay nga ng idara. Kita tanan ni Agi mo kita ng mga idara, good? Basta nga ng idara, kuan. So, kato siguro mga panahon na nga lagyo mo to. Gilawa-lawa na. Nang lahi ang nagkuan na kuraw sa lawa-lawa. Uy, cobwebs naman dahil ni. Pero ako sa imo di man siya siguro kabating naong po siguro. 30 pa man saga. Makabigti pa man nag-24 siguro. Inon, tita, bi. No. So di na. Kanang mga, at least na naman kay bata. Pero kita laki man good habang tumatagal. Lalo ang sumasarap. Para man tag-ilim nun. So okay na. Sugod ka karon, date ka. Gitaguan kung gibalik kami nga kana imong gibati nga kung sakit gyud wag kitay mabuhat anak gyud na normal gyud na kay nagmahal man ka pero wala ta kabalo lang kung kadno sa pa na mawala 3 months 6 months ay balingaw-lingaw ay lang gyud pagkuan Mga kita, bi. Apo pero no malipayo na Yeah, boom, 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 boom. Yeah. Nawas Master Po pero malipayo na Pwede Kita, bi. Salamat. Alauna 26 Muna akong gusto ipakita sa inyo basta manimalos galing mo ang pinakalami ng panimalos unaon sa inyo ko galing dili kay manguyab dayon mo apoy uban kay gusto rin kay manguyab kay para ipakita gi lugar sa ex nga nakamove on nga kay dili wrong sa imo sang self pakita nga mas ni asenso ka mas ni hamis ka ni guwapa ka na ba self-love. So mag-check ka sa self-love. Ano ba? Ipahamis. Pag medyo na ka, physically fit. O di lamion na ka. Dili kay, naiuban, magpasaya na sa pag inom-inom na noon, magpasagan. Ay, sayop man na, oy. Magpalami og samot para maglaway ang nagbiya para makin sa bolo. Uy, kasayan sa akong gibiyaan. Kitapukan og langaw. Tita B, si Awa dyan kay nimo ba? Nakalilit ko sa imong karong about sa amo nga mga sales. Sus, ako palang tana. Tukloon ko ng bayhana. Atong mga heart. Kay life is so short. 0995-335-2093 o text daan. Ako yuyab sa abroad. Gipakita niya sa ako na wala siya love na ako baliwala ko niya karon nakauyab ko diri unsaon ko mani. O di. Kita bi ngayon niya kog advice. Ni uli manggod akong uyab sa talakag wala na ko niya gibalikan. Bisag manawag ko dili na niya tubagon. Agay, di alam na. Hello. Ay, hello, afternoon, tita, bi. Oh, teka muna. Uyab ni mo ni sure ka o basig ikaw rin nakabalo nga uyab mo. Uyab lagi na ko, tita, bi. Kila mo ka bulan uyab? 2 na katuig, tita, bi. O sa? 2 na katuig. Okay. Ang last ninyong panag-uban, wala mo nag-away. Wala man, tita, bi. So, unsay na itabo ang imo na nung dumang last ninyo, unsay inyong gibuhat, katong last ninyong uban?
kuan. Naglalis lang ni. Puta na. Naglain man ako. Kasalanan. Ako nag-away, takaron, naglalis lang mo. Kuan lugot ni. Buot ba? Di. Sulti ko sa tinuod. Kaya ganina, ingon man ka nga wala mo nag-away. Takaron, naglalis day mo. Di ako okay na siya. Sige, itong klaro na again. So, sa last din yung nga panag-uban, medyo nag-away, yun mo, naglalis. Unsay gilalisan. Naglain ako ng buti tabi. Gawin nga manawag ko niya. Di siya gatubag niya. Di siya ga-reply sa mga text. Asan daw siya ito nga time? Basig nag-eskwela na, narabaho. Saan mo siya ito? Nagtrabaho naman si tabi. Basig bawal mo tubag sa telepono kung mo trabaho. Di, kabalo mo kung sa oras nga da-out nga na. Kibali, ang oras ni mo siyang pagtawag is kanang kabalo kang ating out na. Oo. So nanawag ka sa iya, dili mo tubag. Di ka tubag. Unsa dita na to imong kuan? Unsa dita na to imong tuyo? Ano nanawag man ka ato nga time? Makikita lagi ko sa iya. Kaya ako gusto yung istorya. Tapos, kano sa naman siya naka-reply dayon? Mga lagi na pangutan na tita di di siya ga-reply sa akong mga text. Di siya gatubag sa akong mga tawag. Dili. Kajal nawala na ka sa pasig. Ito ba ang permiro pa, ang pinakalas ninyong uba? Di ba, naingon makakaroon nga di na mo reply, tama? Agay na. Muli kini akong kanang sukit-sukito na to ang pangutana kay para maibawaan na to buhat-buhat ng storya. Kay kung buhat-buhat ng storya, imo na kayong sukit-sukito ng story, di na din magka... sa kuan manggod sa... Mo na dayon. Don't me, ha? Don't me. Ayaw lagi ko nyo buhat-buhating storya. Kay magsitag tuyok-tuyok, si tuyok-tuyok. Pagkabalo kay... Olo. Itabi yung sama lang ko ni nga duami sa kong igagaw. Abroad unta mi para quiet. Dayon 5 months mi nagstay sa Manila. Naapta na lang mi ban. Pag dili daw mi madayon, it's... daw mi babayro na 150,000. Lawo, kabaloan na lang ga. Ate! Agay, sakitas dalonggan eh. Hello? Inay palihog sa angguan? Maradyo? Nakuyuyab sa abroad. Gapakita niya sa ako na. Wala siya love na ako. Baliwala ko niya. Karon nakauyab na ko diri. So, ha? Hello? Hello. Puro mga laki ako mga callers na. Nakayuyab sa abroad. Adapit man siya. Saudi. Gapakita niya sa ako na. Kasi gapakita niya sa ako na. Gipakita niya sa mga gibaliwala ko niya. Unsay pasabotan ng unsa di yung gipakita? Unsay pasabotan ng gibaliwala ko niya? Unsay pasabotan na? Kay maski sa anak ko kanang sa siya, contact niya, kaya na siya. Sabot man ako sa busy. Correct. Wala may busy trabaho. Hindi mo na ako kay kabalo big one trabaho. Tama. Sa abroad DH. Nya karon kay maski na lang siguro pagkaon niya, pagpindot lang na sa cellphone kanang kaon niya tayo. Pero di mo sa busy nga na. Kibali boro nakita gini mga murag gi siya gana ana no? Mailan mo gini mo ang tao no nga kanang in love no kay balag bisag unsa ka busy bitaw. Magkawat-kawat may gigag text lang. I love you kay pasensya kayo kay medyo andi ba mo ana magina no? Ma-feel magina to na. Kay ang kita pagtulog. Tinood. Mailan maginato nga ang tao bisa pag mayong kakaron nga borag bawal gamay kay kamulog trabaho pero kabalog kita kung ganahan kita sa tao. Kung nalang kita enough time, ato magiging silang i-textan nga lang, sorry kay kanina kay ana, tama. Uy, pasensya na kay ka, busy ko karon So, pero maglain mo kayo na-feel ni mo nga murag wala na ginada. Murag wala na. Wala na kapila na mi sige kuan ba bikil. Nga na bayan siya. Pila na ba siya kabulan dito sa gawas? Paano hapit na muli. Karon siguro Mga pila ka years na? Years na siya pila. May siguro sa muli. Pila na ka years siya dito? 2 years na. 2 years na. Unsa man kanang lately lang ba na yung ana siya? Pero sa sugod, okay siya. Sugod okay. 1 to 6 months okay. Pagka mahapit na mga 1 year, usab na dahil kay daga naka-istorya ba nga
about sa kuha lagi daw kay nakabuhi daw ko nabi ko trabaho Okay. nabi ko sa DOH ng trabaho Kadyo lang, so kamo, technically, uyab pag yun mo, dili pod mo live-in sana. Dili pod mo live-in. bulag Pero dili pag yun mo husband and wife lugar. dili Dili pa. natawag na po nga na kay nag-ipon mig mga 2 months So before sa nilupad, nakalive-in na mo doon. pero dili totally gina kanang ipon kay ako inig out ako sa trabaho dito ko sa ila pwede ko makatulog dito ako na po din pagkaugma murag ana lang ba Nahulog ka kuan na ng stay-in lang. Anyway, so after 2 years, so nakita gini mga medyo na mala na wala na mala na kay sakto, ana. 50 anyos ba nga di na mo duga So karon mo na karon murag na nakauyab ka karon diri. Ako pong nabasahan siyang Facebook account. Marasag ka ng... Sa ako bitaw time, nasa ka grupo. Mo reply niya siyang grupo, pero sa akong text nga ko. Tama. Lagi. Tama. Kasi siyang kuha niya. Ako, di ko niya kaya basahon akong message. Tama. Mag-reply siya dito. Mailang gini mo kay tama gina. Ako agree ko sa imo ha. Ang tao nga kung ganahan galing sa imo ha, ang daming paraan yun, no? Kung mukukunta galing ka, dagang paraan yun nga pwede siya mo kuan. Pero pag dili, wala na. Dagan kidahilan. Okay. Pero wala po ka, for the last time, wapo ka na yung, unsa namang kita doha? Ana, wapo ka nag-ingon na question na. Ako sa komportanan. Unsa man yun ka? Unsa mo ko sa imo? Labda ka. Ulat lang kay, pasensya na kay busy ko. Sige lang, sabot na po siya. So in short, sa iya nga part, murag niingon siya gyapon nga, ay kabala, labra lagi ta ka, medyo anak gyapon ang iyang drive niya. Dili lagi siya daw kuan. Tuya lagi siya mo anak, kabala daw. Busy lagi po sa trabaho. Okay, ako man gisabot wala siya nadunggan sa kuha nga side nga. Ikaw wala kay time sa kuha, ikaw wala ako sa komportable. Kaya lang siyempre, pila edad nimo, brother? Pila edad ni mo ron? Siya, pila edad niya? 34, 35. So na siya mga circle of friends ito ng mga Pilipino sa community? Huwag kayo nabantayan lately dito nga. Siyang amo. Kanang siyang amo, na driver niya kachat. Kachat niyang driver. Business lagi na magkita sila dito. Mag-order sila nila. Okay naman sa ko, kaya wala mo nakita ang Malaysia. Correct. O nga ako lang, baka nang bugnaw na bitaw siya. Okay. Or wala gisay gugnaw. Ang problema ni mo ron, kaning imong bago nga uyab, unsa ni dugay na kani o bago pa lang ni. Na fall kani kani mong giuyab karon kabalo ba ni nga na kay kuan uyab dito sa luwas. Kabalo siya nga na wala ko itago po siya. Akong gi-contact akong gi-share siya tanan na ako ngani isabot sa. So siya akong uyab karon wala siya nagkulang sa kuha. Well, tagnya tanan oras. So sa may plano nimo anang unsa man imong uyab karon nga bago? Unsa man nang panguyab-uyab lang palipas oras na o ni padulong na ka sa kanang burag kanina lang akong seryosohon. Murag nga na bitaw na point ditabi nga gusto nako kini na lang kay much better man mas dool pa tapos ihatag niya sa kuha dool pa butan makagyapon. Butan kita wala ko ikasama. Well, brother, kung imong tanan ang imong sitwasyon, actually sa imong sitwasyon gyud. Ang nakalami sa imo dili mo gaminyo. Mulay medyo nakalami ani kay kung kuminyo pa ka medyo magsanga-sanga atong komplikasyon. Maybe ako para sa imo. Ako para sa listen no. Ako para sa imo. Brother, niabot gyud ang punto nga ikaw gyud mo napuno na sa sitwasyon nga ana. Napuno na, murag ana. So ako sa imo just end the relationship na lang with that abroad or lagi. Unsa may maayon ako love na ko ang karon. Pero kabalo ka ang problema lang sa imo brother, kano sa doon na muli ng uyab nimo daw. Lagi May kundi May June ana. Kasi ang problema po sa kanabitang magbulag nga lagyo. So bisa pag magbulag, ibutan na magbulag na medyo nalay gihapoy kanang burang feeling bitaw nga di gini proper closure ba kay kailangan gyud kanang kabalo ba sa to nga gusto ginato kanang harap-harapan. But I think it's safer because in fairness naman ikaw kung tanawon nimo siya may mo nagkulang wala na feel naman nimo nga murag less love na. So I think it's safer nga mo yung ka nga I think murag di na giniga work kay na feel na ako nga kulang gyud. Ana bitaw? It's right time na imo sultian na.
Kung nagsugod atong kanang nalagi problema about sa pamilya niya na ako yung side nga di maayo gyud. Di iya akong gibulagan. Sige, bulag ta. Nakauyab So gibulagan pag ha? Nakauyab. Nakauyab sa dito. Adjust. Pero fix lagi po nabasan niya po nako. Karon siyempre ako nga unsa Wa kay match, brother. Magluksa sa yang gibuhat. Di ako nanguyab pug ko. O di samo sa pagpanguyab na ko diri, wala ja po klaro kay kanang silbi na butang re po palipas oras atong uyab na ko minyo. Okay. Oh, minyo dayon. Okay. Karon nabulag mi. Then iyang ibalik-balik mi story nga may man ko diri kay naguyab-uyab ko wala ko nilabtan. Ikaw diya nakahilabtan ka hugaw na. Wow. Tagin sa lugar niya pagkuan nga wa sa nahilabti dito. Wala man Kay po noon. text na daw? Kita man po na ako sa kita o chat-chat lang man po noon. Pero Ay, wata ka balo. ulay undang ang video call nila. Siyempre, ikaw lalaki. Magaling. Hindi ka nga, oy, na ba niya napakita na di ba? yeah. Ikaw, bigkita guna-una. Alam ka na nakin. Sa lalaki. Sabi ako, ipaghawakan niya po na ako na, sige. Brother, ano lang, brother. Ano lang. Kanay mong girlfriend nga nasa layo, unsa pa may nasa iya, brother, para mo stay lang ka? I mean, give me one great reason lang. Anong unsa pa may i-hold ni mo sa iya? Juan, butang na to, duha ka reason. Okay. Juan, love na ko siya. Pero, lagi na, naigap. Okay. Ang ikaduha, sayang among pinagsamahan. So just memories. Pero kung mawala siya, brother, kung mawala ba siya, wala ba ingon nga may embargo imong balay, motor, ana? Wala ba? Wala. So wala yung anang rason? Wala mi. Okay. Ang imo lang is just technically feelings lang yun. And sayangan ka Feelings sa kadugay niya. Brother, pero I think it's normal. Brother, ako sa imo, I think kana nga feeling nimo is just normal. Ako magunagunaw na lang ko ba nga ingani nga para ako manggod negative gay ko sa long distance yun as much as possible labi na kung ingana yung mga edad. Layo gyud lisod makapangabit mangaling nang bisag ang bana mong uli matag adlaw kana pang lagyo kayo tapora istorya. Exactly. So ang ako brother, since number one, I think ulitaw man ka, so no problem about it. Number two, wala ka nagkulang, well niabot lang siguro naigo lang gid mo sa effect sa long distance. Mo gining effect sa long distance nga medyo maluya na, kapuya na si community, pero lami pasiktawa. Pero siyempre, mo abot yun ang time nga medyo, na. Then, number 3, in fairness naman, gimahal man nimo siya, but siguro niabot lang yun ang time nga, mo bitaw ang purpose nga nung before ka magminyo, maguyab-uyab, para makita nimo nga compatible ba okay may. Okay? Kanimo uyab lang karon, wala na kong gusto. Hopefully, tana kanimo uyab karon, talagang na-inlove ka, nagustuhan nimo ni siya because she's really nice. Karon, Brother Bernie. Kanang maski pag kanang 1 month na may, kanang nakalayo na kay Mignatuan. Namigin, see? Ilayan. Well, that's better. Then hopefully lang yun, brother, ha, nga, ang imong feelings sa nang imong bago. Dili lang yun nga basing mapanakibutas lang, ha? Or basing gipangita lang nimo ang pagkukulang sa imong girlfriend mo nandiya ka. Look at her as a different person gyud ha. Kanang lahi gini siya nga person. Dili gini siya mao akong uyab. Nasa ilahing strength, nasa ilahing kanindot, nasa ilahing mga differences. Ana lang gyud ha. Kay usay manggod basig ang tendency mo nang nilukso taani kay mo manggod ni ang wala sa akong mo na nakapangit na dayon. Mo lagi. Ang problema lang ako da basi pag muuli siya, basi unya pag magkita mo utro na. Mubukal na po. Mubalik. Mao na problema na sa pagkatao na ginanimo. In fairness, ako bra, di po ko magbasol. In fairness ha, di po na ako ka mabasol if ever makita mo, tapos medyo mo tibok ang puso again. Di po ta ka mablame brother, tao lang ta. Normal. Kasi siyempre, dugay ba mo nakita, mabalik inyong mga kagahapon. Depende na si mong ginawa kung kaya ni mong binuangan. Ang ako lang medyo low na po dahil ng just be sure kung asa mong one. To solve your problem now is do not solve your problem with another problem. Sorry brother, tawag ko otro brother na putol. In fairness naman sa iya, matino naman siyang kausap. Hello. Ang to solve maybe ani brother is for the last time, tawagon nimo siya. Sabihin mo na latanan niya, borag na feel na bisa pag mo yung kakaroon sa ako nga love ko nimo pero sa ako ang apart, I can feel gina ko nga murag kulang na gyud, murag
nakulangan ako, murag na lost na og love, medyo namala na gyud para sa ako diri nga nako diri sa Pilipinas. It's maybe about time nga maybe dili gyud kita para sa satosa. And to be fair also to your new girlfriend. Mawadan ko kuan ba nga once nga kanang mabikil siya sa once sa pamilya o sa iyang trabaho. Ako yang pahimungtan. Ano ma? Mo na problema. Yeah. Ay, samok pa ni mo. Yeah, pero sometimes you have to understand lang nga sometimes ang OFW brother grabe mga pangunahon dito nga kay layo bes pamilya ana. Kabulo jud ko sir kay nagi ba po ko OFW. Correct. Sabot kina. Sabot kina wala siya. Ako ingon nga wala na akong isabot siya. So mo na brother. So at the end of the day, kami wa mi naghawid sa imong gibati ron no kay imo man na. If feeling nimo nga murag na puno na ka, kay kita depende mo ginagod sa pasensya na to, nagiban mga lalaki nga wow, grabe na bisag gibuhat sa babae, napabili lang gyapon, imo na mala. So kung niabot na sa imong barometer de or imong thermometer de nga murag wala na gyud, murag wala na ni kuan na. And that's your life. So it's about time nga, you deserve to be happy. You deserve, someone else nga deserving po nga imong ila, brother. Imo man ang life. And the way I look at it, medyo wala kayo'y sangit na kayo na, again, akong utro, hindi man po gaminyo. Then number 2, in fairness, naglabang ka, dayon siya manggay na mala din. But I think, deserve po ni mo nga, makitaglayan partner. Lagi ma-happy po. Mao lang akong ikulbaan, basin pag magkita utro, Mao lagi makita Mambukal. Ako lang po nang gipangandaman. Kay kumawan siya mo ulit sa ako diyang istoryahon nga kanang ato na lang ning wala naman jud dili naman gid pwede. Okay. Na nakoy kuan. Or at least kanang istorya bitaw nga kuan na at least mag-istorya may kanang wala bitoy inanakit, wala pasol. Wala. Pwede. Man ang gusto na ko sa istorya. Basta just be honest with yourself. Like if ever ali lang ha, for example, if ever na in love na ka ng bago. If ever ni abot sa to si kuan tapos ni bukal na ngay sig pasaylo, si realize nga ikaw di ay. But if ever brother kung still mutibok imong heart dayon siya gyapon lang maka-happy sa mo, di pa punta ka basulon because at the end of the day imo man ang kinabuhi. Normal man ginamotibok. Yes. Kay nabay mo ikaagi. Correct. Okay. Hindi na ginan sa imong ginawa kung kaya ba nimo binuangan tong tao nga nagpa-happy sa imo ha. So right now, ayun na lang na sila isapaw. I mean like you have to end the relationship. Gitagaan na tagag bus sa ngalan sa mahan, sa mga driver, motorila driver o sa tanang ngalan. Tagaan tagag bus, let go of the kuan brother. You deserve someone else. Dito ko sa akong asa ko malipay. Yes, because you deserve it. Talag sa wala ta makabalo brother basi pag sakay na to sa helicopter mo dive atong helicopter. So, life is so short. We deserve to be happy in this world. Ay, salamat kayo. Okay. Bye. Ayan lang, nakakalungkot, basta long distance, mo na yung mga effect, tapos depende na rin sa inyo kung yun sa ninyo pag-accept sa effect. My God. But in fairness naman sa iyaha, namala naman yun. So, mora to. 099. Diyan lang kayo mga igala ha, diyan lang. Okay. Tita! Akong dako nga problema, akong asawa sige na akong kasapon og chat sa iyang batchmate sa iyang mama. Ha? Gachat sa iyang kabatchmate iyang mama. Ha? Or iyang mama, siyang kabatchmate iyang mama okay ra sa. Hello? Hello, Tito B. Imong asawa so minyo mo. Oh, minyo ni Tito B, kasado ni. Sa unsay ako
Usay topic sa chat, depende mo na sa topic. Di inani man dito tabi. Sukad atong naka-appeal siya gatong reunion nila, sila mga batchmate nila. Nang paguli mga pila ka days, murag busy na kayo doon siya, sige nag-chat. Mangutan ako siya, dili niya ipakita. Ano bitaw? So, unsa daw to? Kung mayin ka nga, unsa na nga, kuan? Yang ginachat. Ano ba na? Mo gani ako pangutan na siya nga, dili niya gatubagon nga. Ngano inana nga sa malpayon nga, kana imong kachat sugad to na dili ba kay nana ang ginana So, may tabang niya. so wala ro mga kabat sa ragod anak ko Mga kabas, so, inyo tanong ni mo, pabasado ko ba yun sa iyong istoryahan, ano ba? inana mo pangutan na siya tapos dili ito nga ginahatag So, dili niya ipabasa dili mo ipabasa ang ilang mga chat sa batchmate? oo tapos ginako na ko yung mama ginapon ko na tapos pasal din na siya kay ay pambus sila nakita siya mga kan kabat niya Basig ang topic. Okay, anyway. Basig ang topic about sa mga crushes sa high school. Basig ma-hurt ka. so ano naman kita na ma-hurt ka ma-hurt kita I mean, kung ikaw ba, ma-hurt ba ka, bisag past na? For example, nagsustorya sila about, kay dili pa man mo uyab high school, tama? Kung magstorya sila about sa iyang crush high school, maglagot ka? Nga na ba nga klase nga person? dili man po dito di ang ako man good kay siyempre Nangutan lang ko ba? For example lang lagi, kay naman ko yung mga kailay nga na, usay man good sa mga high school, ginatapik-tapik nila, uy, ikaw ha, crush ba ni mo si Kwan sa una? Ikaw ba nga type nga person, if istoryahan nila iyang past kay crush niya itong high school, masuko ba ka? sa tinood siyempre mo natab buday market ko So, pero, nganong murang bisag past na, bisag wala na sila to, bisag nagtapik lang, medyo masuko, medyo siloso ka? aminado ko siloso ko. So baka dili niya ipakita kay kabalo siya nga magselos ka. Sige, nanata sa puntong inana kita. Din karon ang ako pangutanan ako kanang kuan bitaw kanang simot ang nakita mo ko ilang kuan. Sila ran duwa ga message na bitaw. So unsay topic? Na mo na no. Kanang unsay topic galing depende kasi manggog they're good friends. Nag-ingon pa sila nga bungkago na to inyong pamilya di inayon tawo na makabasa kag kugirab si umbana nga nang phone ubanda ni nang kuan manglakaw ta. Siyempre ako gapulban ko ba kay basigan ng mabot sa punto nga dili na mga mayo. Di ko gusto. Pero sa karon ba na medyo bugnaw na ba siya? Matawag niya po na ako nga kuan titabi inana because the way I look at it, brother, di umanggo kaila sa imo god. Baka manggod siya kaila sa basin manggod siya kaila sa imo ha, baka ang level sa imong pagkasiloso basig manginga. Ikaw ba sukad ba nag-away na mo about sa pagkasiloso? Wala na medyo curious lang ko ba kay sugod atong akong gitugtan ako taga-taga ako. So feeling nimo sa lagtod na pagkaistorya, murag feeling nimo nga murag nasi sikreto makipag-affair sa salain? Mo ganing na murag ina ito tabi ba? Murag na lagi mo feeling murag nagsikreto sa chat-chat. Tapos di niya ipakita sa imo ha, medyo weird na kung di niya ipakita no. Tapos feeling nimo baka malangkat na siya sa laing laki ana ba? Magaling ako sa asa ko titabi, murag sa fan ako murag mitas kamay pangasamad, ginagapan dito nako, gagapan ako ba. Ginaagap na pangutan ako siya, dabi mga onni, mga tulog ni. So yung gatalit na dili ko niya gatubago na sa akin nga topic. Kana lang ba nga topic yun ang sa inyong relasyon, kana lang ba nga topic about sa chat napay line issue? Wala ang pila issue titabi. Kanilang batong kanilang yun. Katong alumni nila, ako sa gitugtan kay Sibir ana. Murag na-shock ko ba? Na ba siya ex sa high school? Na siya ex diyan sa batch? Maybe, murag na siguro. Dili ka sure? Wala ka nang utana po kung na ba siya ex? Dili siya open about it? No. Pwede makipag-open kung pass na. I mean, feeling lang ako, baka kasi good, ikaw ang type of person nga bisag istorya ng pass, maglagot dahil ka, marang di na lang sa mo istorya kaysa maglagot ka. Ay, ako titabi, dili mo showing nga malagot ko. Ginakuan na natin ako nga, marag mahilom na lang ko bitaw. Pero mo lang parang question, why man maglagot ka nga, kung imo mo naon, wala namang ka ato nga part sa una nga, di pa man mo pang kaila. Lagi na.
Saka na, murag, tanggap naman ako na wala na siya. Exactly. So mo gali ang feeling na ako manggod because kaila sa daan sa imuha kaysa magstorya kay ako for example ako ha ito lang ha ako panagap na ako feeling na ako manggod basin manggod kabalo ko nga di nagi ko mga bit tungod lang kay kwan pero kailan ko nimo kay basta yung anir mga topic maglagot na yung kamay pag di na lang ko mo istorya nimo. Oh, then unsa may angay ni because pero sa ko ha ako like for example kung ako na sa imuha kung ako nasa laki na sa imuha mayon ko siya ako siya ipa-open up ko, okay naman, istorya ka about sa imong ex, ana. Because ako maabot, nagi ko perminti sa side na I'm confident na if ever, siya mag-cheat, iya ginang loss, dili ako dapat ingana ka nga punto ba nga, ako, for example, na kay mga dudang, basing malangkat, ako okay problema. Kung magpalangkat ka, mga beat ka din, wala ko i-L. Di magpalangkat ka, kay meaning to say, number one, wala ko igibot nga daotan. She's not worth it. Meaning to say, nagpatintal siya. Number two, dili na ko lost kung mawala. Ang pangutan na magulo tabi, kay ang password na mo sa cellphone niya, kabalo ko. Then, one time, gina-open ako na kasa. Then kasa, ikadua nga time, wala, dili na ako ma-open na, wala kas ko siya. Anong gisab ni mo? Anak ba? Kaya siyempre, mo lagi. So ang problema ni mo karon is trust issues, brother. So, technically, wala na kay medyo kay galagot na mga about sa password, so nagduda na ka nga. So, at the end of the day, the bottom line ani karon is, murag wa na kay salig, murag nagdudag yung ka nga nagi sa gitaguan. Diba? Murag mo ni. Oo, mo na siya. Mo na siya. Itakto nga ko. So, nasa akong feeling na ko. Oh yeah, mo galing. So, ako laging point karon ako, kung namangay ko sa katitabi ka nga point of view, wa ko'y L, kung mga bit ka, di pangabit. Dili na ko ni lost. Ikaw ba kung mawala sa imo, medyo dako ba siyang suporta sa imo ha? Di ba ka mabuhi? Di man. Di mo bud ka. Ang sa bata lang bitaw, nami isa ka mo kanap. Yeah. It's always normal na iagi na tong bata. But what my point is like this, brother. Butang i-presyo imong kaugalingon. If you love your partner, na mo ginay trust. Ang relationship manggod pag wala na trust, bisag unsay iyang buhaton, brother. Kung nagyo kay pagduda, you will always find duda. Kung tanggalon gina, bisa pag ihatan na kong password, mo na sa ka, baka next time may napog ka, nasiro kay line Facebook account no. Because ang tao kung iyang pag wala nagyo kay trust, brad, medyo pangit na ang relationship. Ang akong buhaton, akong advice, depende naman sa imo if you will take it. Akong advice, brother, kiber ko, I would say, nako saktong profesyon, nako ikuan, if siya gyud mga bit yun sa, then iyan ning bungkagon, bisag despite sa akong love na ipakita sa iya, then maging anak gyapon sa motipas siya. Kaysa manggod, magsigi kog duda, magsila mig-away, ipakita lang nako siya gugma, bahala mga bit siya, makonsensya na lang siya, if ever iya gyapon ang buhaton, mga bit yun sa, then I will let her let go. Kung mo ginay makahappy nimo, then I'm fine. Sige, tita di. Yan na lang ang perspective, brother, because I tell you, brother, sa ako pang gingon, for example, karon naglagot ka kay nag-change sa siya password for some reasons o sa baka. If bisa pag main sa karon, sige, mo niya akong password, check it. Kung nga di mo kay pagduda, mo yung naman sag ka nga, imo naman gidelete ang conversation. Or may na sag ka nga, feeling na ako bro na po kailan account kay mo nang nagkuan ka. Pero mag-una og advance. Yes, dili mo ko inanipit tabi sa. Exactly. Dili ko inanipit sa una. Mo galing, the way, ang problema ng like sa relationship is ang salig na ani na lang sa imong kaugalingon para mawala gid ang pagsalig unsa day imong gusto ideal na iyang buhaton i-surrender tanan sa imo ang cellphone password tanan then will be fine na murag sa imong istorya murag nigay na pud bitaw ko murag di ko gusto bitaw nga makita ko niya murag silos ko. Exactly, brother. Murag pangit na makikita sa tanan gyud murag di man sa makita bata-bata god kung if ever that, I'm sure, brother, you have your own career, tama? Yes. Oh, di ba? Then, nako kay siyempre sa first thing, first na ko nga na-observe niya, marag siyempre, marag na nasakita, marag na... Correct, tama. Nasako ba? Tama. Ginatry po na ko nga, sa dugay na ko muli, then, depende na niyo, kung sa imong reaksyon, kung sa imong ma-stress ako, basta, God knows, wala akong ibot daw tan. Exactly. Kaya nga ako manggod, ako una-una ako perminti. Daghang ko yung mga kaila po ng mga laki na po babae po ng mga nitipas bitaw. So kung imog yung buhaton kung ang tao gyud mo tipas, bisag kung saan nimog bantay. Bisag pagbutangan nimog CCTV, they will really find ways
para lang yun, di ba? Kung if they will really do it ba? Bisag kung saan mo pagbuhat o mga pagbantay, mga pag-istrikto, if iyag yung buhaton nga motipas siya, iyag yun ang buhaton. Wala, di mabuhat. Huwag ito mabuhat. So, instead nga masikog ko, sa puto na may nung ko, maglagot na may nung ko, ay na lang. Kutob sa akong makaya, sa akong level of love, ako ipakita sa yaha, ako siyang ilab, but if ever, kung di yapon enough for her or him, motipas yapon siya, then I would say nga, I would surrender, then, fine. Dili na ko na lost. I mean, ngita ko lain na ka ng deserving sa akong love. Kaya ang ending ani, you will just waste the rest of your life na magsige og ana, di ba? Yes, Tita Day. Murag ka-stress mo go. Nang 1 week, bitaw ko ka na. Yeah, I know. Kay press ako ba? For example lang, dili po ko gusto nga burang magbutang kalay. Kay pala na ko po burang foul na kay na ba anong pati chat hadlok siya na or maybe basin hadlok na siya sa imo. But anyway, kung siya gyud bitaw brother mga bit. For example, ibutang gyud na to siya nasa gitago. Bisa pag ihatag na niya karon sa imo ang password, tanan mga kuan ihatag na niya. Pero kung siya gyud iya ginabuhaton, mangita ni Japon na siya way. No, yes. Kung saan ang tuguan, gwardiya, buhaton Exactly. Japon. Burag gyud pug lalaki gud, kabalo na sa mga lalaki, di ba? Bisag pag unsay pagbantay sa asawa, bisag unsay pagmaldita sa akong mga bit yun ang bana. Burag gyud nag-BDO, they will find ways. So rather than magsikitag sagdi ako ipakita ko unsa akong worth. I mean, hello. Nganong anaon man ko nimo nga worth it man ko nga laki na ako'y saktong profesyon, mail man ko mulab. Then ilitbuta ka. I would look for someone who is deserving sa akong love. Thank you, Tita Day, sa mga advices. Inhale, exhale, brother. Maybe, kailangan, itay lang, ano lang. Just try lang daw nga i-open up na it's okay na mag-storya mo about sa imong ex-brother. Naputol na, sorry. Dayon, baka takot lang siya nga i-chika. Then sabihin mo lang nga it's okay nga mag-chika-chika about sa imong crush. Maybe, Hello, ada kang Ma'am Joanne Samayla. Ganang ko sa imong admire. Lahir ginugikang Singapore. Alas 2:30 time check. Ato ka nato sa... This is a shout out. What's up? Hello. Kamarkada, shout out! I'm gonna give a shout out! Ay! Ako sa din i-greet ng tanan mga OFW nga naminaw sa podcast karon. Labi na sa mga taga Kuwait nga naning tiil. Di lang gid naning kamot kundi naning tiil sa pamilya. Labi na kaning sa akong Instagram follower nga si Estebans87. Tita, katong siyan niya ni katong nanawa kagahapon akong problema tita kay giblock naman ko sa atong babae nangita jud siya og lain sim. Ingon pa dyan niya, kung dili ko mo atubang nian daw ko sa akong trabahoan. Ano? Ito na nawag akong problema dito kay G-Block na ko. Kadyo lang, ako sa ningko, be. Hello? Hello? Tita. Langga? Hello, tita. Kinsa gali, unsa kito yung problema ni mo gahapon, Langga? Katong narangon din ka, tita. Ay, katong yubmoch! Tapos, unsa kito kong advice mo, ha? Kung ato ko sila, tita. Ito ang ginimo kay... tama. Ito ang gito nimo kay mo magikato imong gilab. Bisan pag nakakanta kag lalalalala sa pika. O sa maingon niya, di na siya gusto. Magka-contact naman may tita gapon. Nagpapalya naman may. Tapos? Yun ang problema ka mo kaya katong bae dito ang kantita kay... Ay, katong imong gilalalala. Oo. Dili po siya gusto magbulag, kay gusto niya nga ikaw sab. Wala naman siya sa pagkaya kay kung hindi na po na kumatubang niya. Sabi mo ang siguro. Ang kinsa katong ikaduang babae. Oo, tita. So nahulog lagi nga dili siya gusto nga tiwa man siya kabalo nga nakay uyab, di ba? Ang katong bae, tita? Kabalo man siya, tita. Kabalo siya. So unsa lugar? Bura gusto niya nga langkaton sa babae? Ano pa si Sir? Ito yan.
Gwapo kay ka diya. Basta't kasama kita. Sige, ayaw gina ni mo kanta na isa. La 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 la. La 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 la. La la. Kita na awan, nahigam na inoon siya. So gusto na po niya mautruhan. Wala akong mag-explain kaya, tita. Ha? Explain na ako kaya. Mo galing, tayo mo mang gitarong, di tanawan, nahigam siya. Di na nun siya gusto nga magipagkuan. Gusto niya sa imuhag yun. Ayaw, hindi lang pag tita kay isat daw ko niya katong akong uyab. Sa? Isat daw niya katong akong uyab. Iyahangon saon? Isat niya sa Facebook. Wala ba to kabalo? Yeah. Wala ba to kabalo imong uyab nga nakigilalala dire? About anang bayhana? Nakabalo naman to, tita. Di okay ra. So sa may pangutanan nimo karon? Ikaw na pagkunanan niya ba dito, tita, kay di. Riyan, magula ko siya, di. Unsa san katong di una na nimo daan, mangay nakadag pasaylo sa imong uyab, ngayong aning na itabo para in kaso mo bulabog ng babae nga imong gikuan. Wala na imo na naunhan. Tainong gini mo nga sorry gyud kayo, mangay gyud ka pasaylo agyud ko. Sa tamang gyud na-realize na ako nga sayop dito namang gyud koy uyab. Last na gini nga lalalaha, anaon na nimo. Ang last na niha, naubo na nimo yung last na gini nga lalalaha, basta di na gyud ha. Anaon nimo. Okay? Okay, tita. Pangay pasaylo. Unidaan nimo, sortiyan na nimo yung uyab, honest ka daan. Nga mo ni ana para in kaso mamulabog sa nauna na nimo daan. Or kung madala pag yun, istorya nimo ng bayhana, nimo gyud nga pasaylo agyo ko, sorry gyud kayo. As in, wag yun ako tuyuan, sa tamang gyud na, di ko gusto nga masakitan pa ka, ama. Tapos last na ni nga lalalala, naon na nimo, ha? Okay, tita. Bye. Mulas pagiday may mupatol pagiday last yun, no? Mo lagi na itong giingon ba? Mo sunod na si Boy Negro. See you tomorrow.